Nagdako mi nga uhaw sa pag-amuma sa usa ka inahan. Kay tungod sa usa ka lalaki, iyaha man ming gibiyaan. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa imuhang libuan ka mga viewers. I-hide na lang palihog ang akong identidad ug tawagan na lang ko sa pangalan nga Princess. 21 years old ko DJ Sam ug usa ko ka college student. Isa pud ko sa imuhang suking tigpaminaw ug tigtan-aw ning imuhang programa online. Hinaot hatagan sab ko nimong higayon nga basahon pud ning ako ang gi-share nga istorya. DJ Sam, nagdako ming broken family. Ug ang amo arang amahan ang gabuhi namo sukad nga mga bata pa mi. DJ Sam, daghan ming magsuon ug ang uban duna na po'y tagsa-tagsa ka mga pamilya. Gagmay pa kaayo mi DJ Sam sa dihang gibiyaan nami sa among inahan ug nikuyog siya sa laing lalaki tungod sa among kalisod. Yes, DJ Sam. Pobre rami ug simple ra pod ang among kinabuhi. Ang kita sa among amahan taga-adlaw, igo rasab nga makakaon mi tulo ka beses. Usahay wa pagani mi sudan mga on sa una. O di ba kaha magsudan lang mi og asin, tuyo ug mantika. Gibiyaan mi sa among inahan DJ Sam, nakahinumdum ko grade 4 pa ko. Og kada uli namo gikan sa eskwelahan kabaw mo, magpangita jud mi sa iyaha. Apan sa pagpanlabay sa mga katuigan, naanad-anad ra pod mi nga wa siya. Naa na mi buot DJ Sam, katong iyaha ming gibiyaan. Og nasakitan kaayo mi sa ako mga igsuon tungod sa iyahang gibuhat. Dako kaayog epekto ang iyang pagbiya namo. Kay ginabuli gyud mi sa among mga classmates sa una. Tungod kay nangabit lagi daw ang among mama ug mas gipili ang laing lalaki kaysa kaugalingon niyang pamilya ug mga anak. Basin daw inigadako nako, musundog daw ko sa iyaha DJ Sam. Sakit kaayo ug hangtod karon nga dako nako, ginadibdib gihapon nako ang mga pangbuli sa ako mga classmates sa una. DJ Sam, gianam-anam nako limot ang akong inahan. Samtang nagdako mi. Pero katong dalaga nako, nagpakita siya namo. Apanwa na mi kaila sa iyaha. Giingnan na lang miss amo ang tito nga mo-bless daw mi atong bayhana. Og ding amin sab mi DJ Sam kay wa man mi makaila. Yes, gagmay pa kaayo mi atong time nga gibiyaan mi niya og gikambyo sa laing lalaki. Og nagpakita siya kalit dihang dalaga na mi ug wa na gani mi makaila sa iyahang naong. DJ Sam, niabot ang panahon nga nagbalik sila sa among amahan ug gibuwagan ang iyang kabit. Apan di gyud mi makadawat nga mga anak niya. Mayo pa siya. Mubalik na lang siya pinaabtik ug pinahawod nga nangahuman nag-eskwela ang duha nako ka maguwang. Ug ako naa na sa college ug ang ako ang manghod naa na pud sa high school. Sa una maglisod jud mig dawat DJ Sam, pero kadugayan na realize namo nga anam-anam mo na lang namo siya balik kay bisan magkinaunsa amo man gihapon siyang inahan ug para na lang pod sa among amahan. Suko kaayo mi niya DJ Sam, sa panahon nga nanginahanglan mi og inahan sa among kiliran, wa siya. Sa panahon nga nangasakit mi nga mag-igsuon, wa siya. Sa panahon nga naglisod sa panginabuhi ang among amahan para ipakaon namo og ipaeskwela, wa gyud siya DJ Sam. Sa panahon nga bagyo ug mas nanginahanglan mi niya, why inahan nga misapupo sa amo a DJ Sam. Pero mubalik ra siya namo nga murag way nahitabo. Lisod jud dawaton. Apan bisan pa man nagabalik yun sila sa among amahan. Apan wa sila mag-ipon na DJ Sam. Tungod kay laing lugar ang among gipuy-an og lain sab nga lugar ang iyahang gipuy-an. Adu naman gud ko igsuon DJ Sam nga ati manunon. Og bisan pa man na dili mo express sa iyang gibati ang akong maguwang, ma-feel gihapon nako nga nanginahanglan siyag inahan nga mo ati maniya. Tagsa raman ko makauli sa amo a DJ Sam kay eskwela man ko sa lungsod, og kung makauli man ko, dali rasab og mubalik na podayon ko sa akong boarding house. Gusto man akong atimanon ang akong igsuon apan wa ko'y mabuhat kay ga eskwela man ko. Apan siya
ang ako ang pinaka-inspirasyon nganong naningkamot ko pag-ayo karon. DJ Sam, karon ang among inahan na narbaho siya. Apan wa gyud siya gasustento sa pang-adlaw-adlaw namong konsumo sa akong mga igsuon. Naluoy na ko pag-ayo sa akong amahan kay tiguang na baya siya, DJ Sam. Masakitan kaayo kong maglantaw nga mukayod gihapon siya bisan og tiguang na. Aduna ko'y isa pa ka maguwang nga wa pa siya naminyo after niya nakahuman og eskwela na narbaho siya, DJ Sam. Para naabot siya ikapada sa akong mga igsuon og sa akong amahan. Pero di man gihapon sapat. Tungod kay ang iyahang ginapada, kuwang raman pod sa among mga kinahanglanon. Mahal na kayo mga palaliton, DJ Sam. Maunang kayod gihapon ang akong amahan bisan tiguwang na siya. DJ Sam, mas nasuko pa ko sa akong inahan karon. Kay nanarbaho lagi siya. Nagyaya siya sa laing bata apan ang iyang sweldo, iyaha naman sad. Para rasab sa iyang kaugalingon. Naluoy na gyud kaayo ko sa akong pamilya. Okay naman unta nako kung dili siya makasustento sa akong pagtuon. Kay ginatabangan naman pud ko sa usa pa nako ka maguwang. Naa naman pud ko'y income ginagmay, DJ Sam. Igo ra pud sa akong pang-allowance ug pangbayad sab sa akong boarding house. Sa karon aduna pud ko'y gamay lang gyud kaayo nga negosyo. Og dili pud ikalimod nga dako na pud kaayo nigtabang sa akong pag-eskwela. Bisan pa man bag-o pa ko kasulod ani, pero nakatabang na ni sa akong pangkonsumo diri sa boarding house nako, DJ Sam. Og makatunol na sab ko bisan ginagmay nga kwarta ngadto sa akong amahan isip pangkonsumo. Apan ang akong kahiubos sa akong inahan, mas nilala pa. Tungod kay do naman unta siya'y mga anak nga angay pa niyang atimanon, apan mas gipili gihapon niya nga mag-atiman sa laing tawo. Sa tinuod lang gusto na jud mi nga makasuway pod nga naay inahan sa among kiliran, DJ Sam. Apan unsaon taman nga wa man jud mi gipaboran sa panahon. DJ Sam, makaingon jud kong irresponsable ang among inahan. Kay ginalikayan jud niya iyang responsibilidad sa amua. Samtang ang ubang inahan gapaningkamot jud para sa ilang mga anak. How I wish nga ingon ana pud unta ang among inahan. DJ Sam, usa ra jay akong ginawish nga unta maka-realize siya nga naa pa siya'y mga anak nga nanginahanglan na sa iyang pag-atiman ug pagmahal. Alalayan pud unta niya. Maluoy ko sa akong igsuon kay buutan kaayo siya nga pagkaigsuon. Apan wa lang siya tuguti sa panahon nga makakita pud unta og nindot nga kalibutan. Bisan pa man usahay gubot. Yes, DJ Sam, adunay problema sa mata ang akong igsuon. Maong kinahanglan jud unta siya nga atimanon og dunay inahan nga moalalay sa iyahang kiliran. Apan wa ang akong inahan. DJ Sam, bisan pa man sa kasakit nga among naagian, proud gihapon ming mga igsuon. Proud gihapon mi sa among mga kaugalingon nga nakaya ra namo nga mudako nga way inahan. Proud kaayo ko sa akong amahan nga nagpakananay og tatay namo sa labing dugay nga panahon. DJ Sam, kaning akong pagpaningkamot karon para gyud ni sa akong amahan og mga igsuon. Salamat kaayo sa pagpaminaw og ingon man sa imong mga suking tigpaminaw online. Imong solid follower, DJ Sam, Princess.